Mayong gabi, mga unta ninyo. Okay, kalamis ako ang juice. Uy. Tinaasa man ka. Mga unta. Kalamansi juice. Dapat ito ko. Nga, man sila ice. Dapat akong salain niya. Hindi mo na ako na-decisionan. Maayong gabi, manihapon ta. Lamig. Sinapita na sila. Mga ang tato ang sudan. Ika na sabi. Hiloyaan kalami mo sa yes. Lamig ka ayo. Kalabasa yung kamunggay. Ay, Dese! Lang, sige. Alom. Manihapon ta ninyo. Makita kong sudan Dese. Narad ang mga wag. Sana kasi na sila kabuntis ang iring na ako diri ah. Ay, kalamit. So, pwede mamatong ang palaya. Hindi ka palaya ikaw. Manihapon sa tanan. Kani ginisa na batong, kani inuna na ulo. Hoy! Nakagurong. Sama. Yes, ano yung pagkasa palaya, mga antarin nyo Hindi mo masiyo ang plato sa kanon ba? Hindi na makitaan. Ay, ginoo ko! Kiatay! Kiatay! Kiatay, siya. Luto ng palaya. Mga antarin nyo, tanan, manihapon. Ayan, Merry Christmas advance. God bless kay Jimalyn. Ay, maayong gabi sa imuha. Thank you kaayo man. God bless po sa imuha. Merry Christmas po sa imuha. Karami sa kalabasa, labo. Diba? Kung mabuhay na dyan ka, no? Kung di na dyan ka arty na pagkatao, kung di ka hinganog karne, nagatanong ka, wala dyan problema. Paigo ka sa sabaw ha. At dahil pwede ka kuwaon og model sa sabon, panglaba, pero ikaw ang labhonon. Happy eating. Pwede po, bulingon ako now. Pwede ka ayo ma'am, why problema? Miss ko mga guys. Sabi, ano sa mga bata o kanang ang kanang ang trabasa. Kisa pa yung naging ani karon na ikuhan sa kanon. Imong yaring iyaan, ang uwa, gani. Kapag iring na ako. Tama ni ko nang hilaw ba ni hiluto o galapwaan, hilaw jud ni siya madam ako ang playa. Kamunggay ba na ha?
lipstick. Ang daha ang kaan ni mo mga borders yan, oy. Ito man nila mga gawin sa mga stress. Tulog pa sila, day. Wa sila itulog. Nabawa pa sila call center. Ayan, nasa ka matugmontilate sa Bravo Kabalo. O, kuan. Nakaliyaw, ginamos. Monica, payay mo, kay bitter ka. Lipstick mawala. Naway ni mga tao diri ay. Masila kasi man ka mo gapa, sa man ka mapaniyaan kana matarong imong naong. Tarong man kung naong usahay. Kaya na dili. Teka. Kaunsa ka lang. Sayo na ni hapon ni ano oy. Sayo na ni hapon kay. Wala ka panood to. Nikaon mi alas 8 sa buntag. Nya nalingaw ko kanang limpyo sa gawas. Nya ako kabalo na lag, gino ko gabi naman di ay. Pwede ko panood to. Marag. Pakit ka magbayo ang kanin. Ay aslam ka. Ako gamay ang lemon. Muto sa inunan eh. Pero maglahi kung kaon sa inunan ng kaon. Kami kay inunan. Mo ka healthy living niya siyaan. Kanus ka magminyo, madam. Aminyo mo kung imo kung pugso ng minyo, hindi mo kung maminyo. Hello, kalami sa ulo. Dobi na kayo sa ref, ay mga hapit na 1 year. Ngayon pa ninyo, Jessie Jess, hi! Kumusta ka? Kada madam from SK, South Korea. Kaya sabi din niya ako manihapon daw, mga anta ninyo. Di ka na makaklaro ako layo yung cellphone. Dagang kayo pagkaon, mahurot na nimo tanan niyan healthy ta kayo living walwal later nimo. Awad. Healthy ko mga pagkaon dam, sukad pa sa una. Mas healthy ko sa una. Ikaw mo kuan. Niluto ko hilaw tanan.
Marami. Siyempre ako nagluto ani tanan. Kay usay mo pati pagkaon kaya hindi ko lamian good. Sayangan ko sa kawang digasto. Magkakanta ka tuloy ba? Kasi kayo ka. Di ko makayo na sexy ko dam. Naring ka mo tayo ko paigod-igod sa kuwang lawas para inong sexy. Kami sa ginamos, oh yeah, kami ginamos dam. Pag ginamos ko na, karang yun paano siya, wala una. Ang nga pa na yung una na ginamos ka na itong puti, good na gagmay kayo mardilis. Hindi ko makawag saan. Ginamos ka na. Nagay unod nga dagko. Natrumaw ka nagod manang pwede ko ka ginamos. Talaga ba imong bote sa soft drinks? Sabi no, makita jud ninyo ba kung say makita sa likod. Basta lang yun, doge minyo. Oh, ba? Yeah, kanino mga lami unin noon, may naunang halin. Amot lang noon, hindi ko halin noon ay. Noon, dire mo ko sa balay. Wala akong lipstick. Parang ginaluto ang palaya. Yung ganahan, naluto ng ang palaya. Nanggamay dyan akong views ay. Grabe, pati mag-live ko. Walang, gamay na kaayo. Yung tingnan ako ay. Hatod ka lang sa rin. Para sa inyo, hatod ka lang sa rin ng shadow ban. Hatod ka lang sa kay nani. Hi, Ate Mercy! Mayang gabi eh! Dali. Ano yung silingan tati ay? Kung pwede palang tino. Lemon. Padulong na ko. Dali, dali! Jimmy Sex! Padulong na ko niya. Wala yung maabot. Pag-sure diha. Kalamin, isod ay. Mo na dyan, hiyo ni mo diri ah. Anak ganin ko. Swerte ay. Magmotor mi. Sure? Masabihan niya nyo diriti gulay lang. Hi, Christina! Gani ako wala jud ko yung laptop. Wala jud ko yung laptop. Tapos gili ko ka dahak magud ako ang kuan. Ako ang YouTube nahak siya. Oh, grabe oh, nagkagamay ako ang viewers ba.
naman dyan ni, oy. Grabe naman magiging pagka-shadow ban na ko. May gari na pa na ko 70 ka tao. Grabe tik. Ay, Facebook, mita na unsa naman ni. Hi, Mona. Hi. Medyo kaklaro ay as in. Amo Tantay City pa man kuno pero grabe. Gani. Ya di mo ko mga di ko magkuanog tabang. Siyempre asa ko mga kaila. Di ko kay sila kabalo mo kurik-kurik. Ako pa nag-YouTube saon pero wala jud ay. No, may mahadok ko mga tabang, maulaw ko. Good day, ma'am. Kalami ba ana? Sudan, ma'am, oy. Medyo siya, ma'am. Face lo, sige, muak, duga. Ha, sige, nuak, karon. Ano nuak? Mukbang na iyaan, gimingaw na ko si mukbang. Ano daw giyon? Hirama akong pangbasta. Unsay pangbasta? Unsay pangbasta si Mercy? Sa mag-live ko baga may kumakaon ay. Hindi kain dam, promise. Ano ang singot ah? Sabi na siya, oh, tawa oh, 56, 57 na nag... Mita! Yung sa mang kunimo. Pasyakat at Dina Princess Barzilio from Pasig. Rorame, Sarga, maying gabi eh. Ako shoutout di ay ko ma'am sa mga Austria family o Nodalo family dito sa Samal Island, Davao del Norte po. Gabi naman dyan si Mita ba? Mita! Yan mo, isyaduban! Atod ka sa ko inaning Mita. Mita, ni na. Hi, Christine from Japan. Mayang gabi sa imuha, madam. Ako ko, makalaptop lang ko, no, ah. Ano mo, laptop ba? Ano sila, mag-imbis ng laptop? So, pag-imbis ako sa laptop, no? Nakulang pag gani. Ibalikan ang kidney yan, para pag laptop, no? Di ka pwede ibalikan ang kidney. Kidney mahalin. Kasi pag ikambyo ni sa laptop, di wala mo kuha. Wala mo kuha ni. Promise to God. Masa kaya, madam, kung mag-abot mo ni Milay, si Milay manggod, dahil si Milay kay kaon siya gabi siya kaya kaigaon. Down to earth siya. Ay, dili magkusumong landas, wait.
Malaog ko sa loto. Palita ta ka laptop og apilang panakog napulo ka laki. Agal. Sana all. Ako gusto ko karang kuan pero Pasko iPhone 15. Para kay namo ko cinematic. Yang gusto ko karang mas cinematic ako ang mga kuan ba video kay sige ako plano na akong kuan. Actually, naana jud Sikuti ukso. Actually, naana jud ko video sa akin niya akong sulat. Pero kung mag-upload ng ko, kaya siguro depende ba sa akong video, depende sa akong pag-voice over. Ay. Wala naman iksok ang gaya. Wala naman iksok ang gaya naman. Sa muka sa Pipis viewers yan, naunsa naman niya si Lulumita. Gani! Ala, 43 na! 43! Wala yung kasabutan ng kuhan ba, Mita? Marag, ani magod siya. Dili, ang ako ang viewers, dili siya bagay sa kuang followers. Tapos nagkababa kong followers. Di siya bagay, tawa kung ang live viewers karon 47. Di siya bagay sa followers na kuday. Muna nagkitabunan siguro kung meta. Pero okay na siya eh. At least, napay nagtanaw, di ba? What na dyan, naluoy si Lulumita ni mo, ma'am? Ba? Kani? Di lang. Ano mo dyan kinabuhi? Di man purmenti magpapo. Ano mo dyan kinabuhi? Di man na purmenti magpabor sa imuha. No? Di man pwede na imuha lang tanan pirme. So mag-ups and down. Nagabi na po din pagka-down na guron ba? Ano dyan ko kauyan, Mita ba? Bayan TikTok. Ano yung TikTok? Kasi babalhin ko sa TikTok. Ay, ito. Hindi mo ko naman. Ay, Mita! Lakas ko ha. Mabalhin ko sa Pikas. Pikas Kanto. Daghang salamat sa pagtanaw. Maayong gabi sa inyo ha. I love you. I love you.